Gipailawom na sa state of calamity ang tibok probinsya sa Davao Oriental human giaprubahan sa Sangguniang Panlalawigan kagahapon sa hapon Enero 24 ang gisumite nga rekomendasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council tungod sa epekto sa Shearline Weather System. Ang rekomendasyon sa PDRRMC gibase sa gihimong Rapid Disaster Assessment and Needs Assessment. Di nasuta ang grabing danyo sa baha ug landslide sa probinsya nga nakaapekto sa daghang residente, agrikultura ug infrastruktura. Kapin sa 64,000 ka mga pamilya ang apektado. Duha ka mga individual ang natalang namatay ug laing upat pa ka mga tawo ang naangol tungod sa baha ug landslide. Kapin 113 million pesos ang danyo sa agrikultura, kahayupan ug panginabuhian sa katawhan. Tungod sa pagdeklara og state of calamity, makahatag na ang lokal nga gobyerno og paspas nga hinabang sa mga naapektuhan ug pag-construct sa nangaguba nga mga infrastruktura ug danyo sa agrikultura. Magpatuman sab og price freeze sa entero probinsya aron walay negosyanteng makapasulabi sa presyo sa mga palaliton. Ang Davao Oriental ang ikatulong probinsya sa Davao Region na nagdeklara og state of calamity human sa Davao de Oro ug Davao del Norte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.